Maingod to sa to tol. Sayon ra kay akong video tol. Magkambyo na ta ni tol. Di light bulb. Dali ram ta kay ni tol, pero dagan pa man gud ang di kabalo mo kambyo mo nang video ko tol. Usaon pagkambyo og light bulb. Tanawa tol, wa nagsiga tol, nakauna na siya tol. Kita na ko nga nag-on tol. Tol, nakauna siya tol. Pero wa nagsiga ang iyang light bulb. Tawa tol, nag-andar ng motor tol, pero wa jud nagsiga ang atong taillight bulb. So kambyohan na to ni tol. Ini ora pagkambyo tol, tanggalon na nato ning duha ka bolt. Palungon sa akong makina tol. So tanggalon na to ni tol. Birahon na to ning pula nga side niya tol. So natanggal na tol. So ang pingi nga dili ni mawawala tol. Ang yang bolt. So dara yang taillight bulb tol. Itulak lang to siya pasulod tol nya. Tuyo ko na to counterclockwise para matanggal siya tol. Tanggal lang siya tol. Pundir na jud siya tol, tanawa tol. Makita ni mga ka element. So kambyo na to ani tol. So tanawa tol na siya duha ka guide tol. So dili na to isubay sa yang guide. So nasulod ni siya tol. So dito na to takloban tol. Testingan sa natong paandar tol kung siga na ba siya tol. So, testingan ako tol. Yara tol, nisiga na tol. Kaniya wa jud to ni siga tol. Nisiga na siya tol. Testingan po na to ang brake tol kung musiga ba siya. So tawa tol, nisiga ang brake tol. Buyan ako tol. Brake na ko tol. Musiga siya tol. So na ora pagtanggal tol. So balik na natong taklob tol. So dali rin ibalik tol. So okay na tol, naman na itong kambyo tol. So anar kadali tol. So ayaw nagdala sa shop na tol. Kung di na mo siga yung taillight bulb, pulihi tol, ingato ra.